ni yung tanan. Kasi kaya mga ansa ko kagika ko naghilak. Ang hilak ko guys, kaya isa ang hilakan. Sa kalipay ni guys, sa dili ni ang nagdawat ko nga naning abot. Kay babong guys, lagi kan sa YouTube. Isa guys, sa kanyang tanawin kaya nagihatod sa palang LBC. Guys, naa guys. Isa guys, ah. Yes! Wala, jarang ano ni? Okay naman. Ay, ma. I-vlog this sila. Nakaibaw ka na karong punta kay Duhay ang kalipay. Pati mo ng DR. Naghilak ko sa anak kalipay ni. Naman ng DR. Karon niya po guys. Duhay ang kalipay rin punta ka. Yan na kadawat na kuaning Google AdSense. Mga guys. Yay! Salamat! Praise the Lord! Ani, Ana! Nalipay po po kayo. Duhay ang kalipay sa manong GR. Salamat, Ginoo. Abre na, dali! Manong GR. Ay, ito na, anak ka na, daday. Mga ni si Jo. Alam mo, Ginoo. Salamat. Lalo, nanghila ko ganiha, guys. Agang maanak. Nagbalita ka. Nakapasal silang medical. Kasakal na sa barko pa. Salamat, Ginoo. Ay, relax. Nalipay ko. Nalipay abot. Abot mo rin guys. Nalipay na ako. Salamat God. Ginoo. Ano nga Brian guys ha? Yeah guys. Saan ba niya? Kadira. Mandani lang. Di, ko ana, nanas. Adi Dalanganan. Ay! Wala na kukuha na ni nahilak na katawa. Abay na mo guys, ganyan naghilak lagi ko. Ay, ang anak. Ang anak to kahibaw na mo. Hindi, pagkatataon di ako yung abot. Kita may di malipay. Ano lipay, kahilak guys. Naghilak ko sa kalipay guys. Grabe. Ano din ang kalipay? Para sa Ginoo. Ay, sa kinabangan ng anak. Ginugukulit ang pag-apon sa Ginoo guys. Sa Ginoo. Guys, salamat din yung gipunta na ako.